Kung akong persultiyon, asap kita. Always say a prayer. May importante, Lord, ang atong pag-ampo diha kaniya. Salamat ka, Lord, sa mga grasya nga maghihatag ka namo. Matag adlaw. Thank you, Lord. Dear Heavenly Father, I come to you with gratitude and love. Guide me, protect me, and bless me. Help me spread kindness and possibility. Amen. Thank you. O sa tanang pangayon mo, Lord, ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you, Lord. Okay. Bueno, ang sa tampo karon nato katagan ng pagtagad, no? Kada kinis usak ka babae nga mapatago ng sangan nga Ilma. Kani gibata og doa sa radyo ni Ri Arellano. Igsunan ang atong sender si Ilma. Kini akong problema bahin ni sa kaambisyoso gid sa kumbana ba nga bisag maglisod paning kamutan gyud manghambog na lang gud para makautang. Pero aro inyo yung masabtan ang akong sugilano no ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi nang may ngiti dahil langit ang nadarama. Init ng pag-ibig ating pagsaluhan. Kung merong ahadlang di ko papayagan kadugay sa... Ay, nanay motor nga ni Hunong tungod sa Mumbai. Wa na maniningil na sad ni. Si Pidot o sa gipangitaan ni pagkakanahan kita ng tawhana. Uy! Dai! Huh? Words. Si Pidot mo ko din nagmotor. Dai! Nang hold up man tingali ning kanahan. O di ba, wa ba ka ni mangawat og motor ning kagwang? Dai! Dai, sukaday kay tagutuma ray puya dagan oy. Time para good Pidot. Ang sibot may pasabot ha. Gikapoy kag dinagan nga naman. Imo na gikawat ang motora? Ha? Inawat na oy, taka man lang kay. Unya nga no laging naamang kay motor ha. Unsa magipas-an na nimo pagkawat? Unya imong gidagan, mo nang gikapoy kag dinagan ha? Sulti dahil may unsa sabi kay kulata ni kang boy patalingon. Napatay di na to kakulata oy. Na wata na nako kawata taon na. Pues nga no laging nagdaka magmotor kang kinsa man ang motor. Si Paripilix, kang Paripilix na. Daan pala gigid ko, murag nakaila jud aning motora. Ngano gutang naaman na nimo? Ay, wa man ako eh. Unsay ngan Pidot? Wa man. Uy, pangitag problema oy. Ngita kag makaguba ka na ha? Unya pagguba na do na kay kailis ha? Mura sa kagkwartahan kada. Iuli na dito ha kay makasaka na. Ikaw ba? Just relax. Unsa magagubaan na naaraman na diha. Unsay naara diha? Naaraman din ha. Oy, kay himuon ko ng props. Ha? Unsay props? Tempa karohi ko ako kasabot Ay lagong palag diha day bida. Wash and learn. Unsay ngan? Unsay wash and learn? Wash ba ka nang... Dabay pataka ka gabi diha. Watch and learn lagi na pero wash and learn na. Ay, Puya biyan mo eh. Kuha na lang, steady lang ka diha. Okay, sukan na lang. Oy, Elma. Naunsa nang bana ni mo diha? Naunsa na spedot? Murag doon naman ay giat nga diha. naambot na ng tawhana eh. Wadyo ko kasabot anak niya. May daman lagi ng motor. Di man na iya good. Kang pari Felix man na. Iya man nagihuwaman. Nga naman, asa man na siya. Ambot ang anak niya asa na siya. Musudo ko kaniyot parto re ha. Humana kong kaon na ni man eh. Doon na kaniyong mangita ko, pukawan ako. Kay magpiyong-piyong sa kundring gamay. Kisa may mangita ni mo oy. Si Ay. Ha? Kinsa ko do? Si ay kununay. Kinsa man na siya. Ambot lang na oy. Ayo. Nagaw niya. Ayo. Naay na nga ikatahuran ay. Kinsa maron. Ayo daw. Basig mo na iyang giingon na nga mangita niya. Mo tingali na iyang giatang-atangan. Ayo. Oh, kadiyot, nana. Unsay ato? Baba ni balay ni Pinilindo ano osam. Oh, mo na iyang balay. Mao ni ako nang bana. Asawa di ay kaniya, ma'am. Na siya. Ana aman, kadiyot akong tawgon ha. Ay, sulta day nga ri oy. Sige lang, ma'am. Dire lang ko. Harin ako sa gawas. Aral lang ko magawat niya, ma'am. Boss, kasi ato. Bayo mong tagamuti ko, sir. Katong imbang kuhaan o motor ba? Hamba ba? Pastilan, abi na ko di ka mori. Aday, kapay na baling litson diya sa ato, ha? Ano unsay ngan? Litson ba? Dagan pa man itong sobra gabi eh. 5 kilo gipalit ako gahapon. Nya kay among gisubsuman ang 1 kilo na pag ginabili diha. Pataka ka man nagtabi diha. Uy, unsay lechon? Uy, naarte lechon nga. Usapan diha. Ha? Tando lang diha.
Gihatagan ni mo ang atong mga silingan. Ay, pastil lang kabutan. Sige lang, sir. Busog pamansad ko. Okay ra. Ako, kining palitin lang ng soft drinks, day. Sa litro. Nya, pakapinilan ko Ano lang, ayun na lang lagi, sir. Anagin ko, sir. Basta doon na yung mga bisita nga mga butin sa mo. Ako yun ang pakanon. Pero naunsa ba ning akong asawa, gipanghatag man sa among silingan nga mga pobre sa taon ang litson gabi eh. Nya, maluoy man sa taon me. Mao nang gihatag lang sa among silingan ang mga litson. Snack lang, sir. Snack. Ayun na lang, sir. Okay ra. Okay ra yung kayo. Ni ara ko, sir. Nag-CI ko. Butan ako. Namalagi mo yung motor. Kakinsa man yung motor imuha ni, sir. Ano do? Dili kuan kini sa ako ning boy. Kay mao mo taon ni na madali-dali kung suba mo boy taon. Mao gipalitan lang na akong motor para di siya malgisod ba. Maong ako mukuha lang sa kong motor nga ako kay kasog do na siya magdali-dali or mopauli siya. Ako lang siyang papason. O gunsay akong tuyo niya. Kunya unsaon man ako pag apas taon kun wa ko yung motor, di ba? Actually, kanagod kay pwede man akong kasa ng motor taon ninyo. Pero di ko ganahan na ng kaskas god. Kay white challenge, di ba? Mas nindot yun ang natay, matagbuwan nga, tulumanon nga, hunaw-naon nga bayranan. Maunang, malingaw ko ana, sir. Mauwa, sir. Recorded by X Thunder Gaming. Yes. Oh. Mauwa, sir. Okay na, sir. Wala problema. Ako rin bahala, ni. Lusot na yun ni mo, sir. Approve na din ako, sir. Mo ba? Salamat kay ha, salamat kay pastilan kay ikog biyan ako nimo eh. Dali, palitan ta adobo. Say gusto nimo. Ayaw na lang lagi, sir. Lami kay adobo sa Bayar Kals Itiroy sila mong pi. Ayaw lang ko kay go. Sa kaming kwarta eh. Kanagong motor, mahimo gyud na akong palitog diretso, pero nindot gyud nang challenge, di ba? Sa ako nang giingon nimo natay kalingawan, bayad kada buwan ba para sa taon nga masuod po ta ninyo taon dito. Kay basin pohon, anali ko magkuhag mga appliances, kanang ilisan na namo among aircon nga nagatubang sa gawas. Imbis na resod, ha? Ilisan ko to. Ay, pastilan. Wa man ko dili limpyo-limpyo. Ngawang dili kay bugnaw taon, init-init ang panahon. Pero unahon lang sa nila kong motor dong. Wala problema, sir. Approve na ni. Ako rin bahala. Anda na mga requirements, ha? Para diretso na lang adto nimo. Sige. Madara nimo motor. Sige. Salamat kayo nimo, sir, ha? Wala problema na. Kasi nga nimo, sir? Kasi kuha ko. Unsa? Dino na. Dino, Eliseo. Sige na lang. Dahil ko magdugay. At wala niya ko tindahan, sir. Naamo ko dito mahapon. Sige. Hapo ko laing sa ayuda. Sige, salamat kayo nimo, sir Dino, ha? Ganyan, sir. Unsa gani ito'y trabaho ni mo, sir? Wala. Uy, saan man mo pagbayad, sir? Business. Business, dong. Ngayo ko sa negosyo. May mga babuyan ko. Og mga manukan. Usa mabugdagang manok. Pero tuwa man tao sa akong farm sa bukid taon. Dahil ba na ka, lisod. Kaya anhita mo negosyo manukan din is syudad taon. Yung mga babuyan, baho man kayo. Kaya residential, gani din Mao na nga, bawal, di ba? Maugad, sir. Bawal yun. Nga, kwartahan ko. Gusantig ko. Sige, sir. Ato na lang ko. Sige, sir. Dalag manok. Ako may ulit to na bilhin. Hindi mo na to. Kamping, ha? Pagamping, ha, sir? Salamat, sir. Sir Dino, pagamping. Makamotor yun ko ini. Makamotor na ko! Ay, day. Ito na binuangan, ha? Ay, day. Ako, anday, kining. Makamotor na ta. Ha? Duha na lang ako sa ayunon. Pastilan. May pagmikaon ko dito na. Karon may noon kong gigutom. Nya, naasad ta siya manukan. Portahan, di kong tawana. Niya na ko kipertingan sa kumotor. Hay naman itong yawin ako sa kumotor, ha? Uy, kisa mo na nawag. Uy, ala, si mama din taga-purpose. Ala, hello, ma'am. Hello, Maning. Ay, yes, ma'am. Kaning, pwede ka makaari ka diyot? Kayo man kung senior man. Absent man siya ron. No, ako'y mapaliho ka rin ba? Kaya karon na ba ipasabit ito sa office? Nanawag man ko diri sa office ba? Mauna, akong ipaschedule karon nga anhaon siya. Duty para ba ko, ma'am? Di ako field. Ibaw ka, ma'am, nga nag-CI ko nga rin sa usa ka aplikant sa motor and appliance center na ro. Na mo. Wa pa rin ka makahuman diha? Wa pa taon, ma'am. Uy, duha na lang noon akong atuon nun, ma'am. Asa man di karon?
Di ako sityo tambis sa may barangay Luya ba? Agian na lang diri be. Interview ka diyot kay lang siya kuwang. Ni-apply mo gud siya sa 4-piece. Niya, taga-diha man na siya. Kaya si Fidelino Anoos. Taga-diha na. Hapitan na lang ha. Niya interview ha. Kuhain sa iyang information. Kay ba naman to siya? Okay ma'am. Ako lang doon. Hagiun lang ako. Sige, Di pa bye. magkukungarigod. Okay, may nun. Oh, Bye, bye. sige bye. Okay, bye ma'am. Fidelino Anoos? Naon sa matawang kapidot eh? Mangutang kag motor, unya asa mo ko kagibayad ana o makitarong trabaho. Ay, kanagon. Kung makakuha na itong motor, pwede naman ko magkabalabal. Unsa na siya ay. Kanya, di saan pwede nga, mga na akong irason nga, makuha akong motor kay para magabalabal ko. Unya lagi asa ka magibayad Ay, lagi ana. kabalaka na, may apply mo ko for face mode. Unsa man ka ay. Ay, karon mo, aray, karon. Mga pagilis day. Ha, di pag-ilis ay manlakaw ta. Ay, di taman ako, yan, hira ko ta. Unya ano pailisan man kunimo. Pag-ilis dito, si Nina, kanang pobre kay kang tanawon ba? Noong unsa man taon ka, ay, kanang gisi-gisiun kayo mo si Nina ba? Nya, buling kin, bulingit dito, kuwan sa kaldero, kay para mamanhit tong purpose, looy kay katraon. Naunsa naman ni. Kuha si Nina dito, gisi-gision. Ako, abi, katong blow na ko, katong blow, gisi-gision. Na, gitapo ko na sa lamisa oy. Oh, maayo. Kay hugaw kay nakaon tinuod. Aron ma-approve sa purpose taon. Kay kanang purpose dai. Mao na yatong idata sa motor. Kuyawa gid mo sa. Ay, naunsa ba sa tabang ilang ko? Ato ipakita sa interview ba nga. Blingit kay ta naunsa man kay lalag palag ya. Tabangi ko kay para ato rani. Lisura ning atong trabaho eh. Si ay ikabuntag. Taga-purpose ikahapon. Time sa Anis Fidelino Anoos. Mauman niya akong gisi ay ganiha. Nga nung i-apply mo siyang purpose nga negosyante man eh. Bida no? Kini dai okay kita rin dai. Approve gini ba? Kay pupres na traon niya gusto mo trawa. Murag time pa sa lisod man tuhuan anak pidot oy. Lisod. Kay bisag gisiun na kay mo gisulob man sinina no. Nya pobre kay mo gisulob pero di madaoy tulisan gyapon kay mong naw. Iya sa di mo di Tinuod unsa bitaw. Naunsa kayo eh. Unsa pa man? Bidalisura. Sa Ay, lisura. di mo. Ang ayan lagi ko ani lagi tanawa. Tanawa ako purpose. Uy. Baya. Nay bitaw, purpose ko no. Uy, mauna liday! Taga-purpose, pangbayadan is motor! Recorded by X Thunder Gaming. Diskarte ko mayo para madagos purpose, purbita. Ako na blihang pertahan. Sir? Ano ato, sir? May adlaw, sir. Ay, salamat, sir, ha? Nga di agi ka. O ato, sir? Taga-purpose ko, sir. Uy. Ikaw ang gudi ay niya. Saya lahir ito na akong tindahan motor, sir. Pero naadyo ko magtrabaho sa gobyerno. I-apply lang di ka purpose, sir. Nga, negosyante magkaka. Asam rin kita ni mo sa manukan ni mo o sa imong babuyan, sir. Parata na tusod andong oy, mabukog man taning buwara. Sir, kuwan, sir, kining. Pasensya na ka, sir, ha? Bot ratong ako, sir. Ang padyog ko na. Bida. Sir, Mamakak mo. Sir, bakit itong motor, sir? Kabayan, bigyan ko ng motor, sir. Itong motor rin ha, sa ako to, amigo. Kabayan ko na kay maghabal-habal driver mo ko, sir. Kunya, ma-approve na kong purpose taon para mabayar yapon na sa motor taon. Nya. Nakasiguro na ika nga, maprobahan ka nga, namakak na ka. Sir Dino. Kanang duha, sir. Wagi usa nga may lusot ani, sir. Huwag mo pasabot, sir. Pulos ni disapprove, sir. Sir Dino! Mauna, apilan mo gibinuang, mamaka pa man, hasta pa ko. Giapel sa imong mga kabuang. Karon unsaon man na turon ha? Unsaon man na pulos man hino na disapprove. Abi mo na akong kalusot eh. Padihay, Saon na purpose kong siya ay usar man di ay. mauna diha. Imbis maaprobahan na tas 4-piece, palpak lagi hapon. Ay, kapait. Unsaon man taon ta kang piduta ka oy? Hala, lakaw para magkakwarta ka, pangarga dito. Dahil lang. Mao na akong problema kay wa man noon may aprobahis 4-piece. Kini mago akong bana.
Paitag yun, tungod rin yung mga kabuang awa. Naunsa na hinuon ni? Unsaon ni namo? Unsa kung buhaton? Samot yun mi ani kalisod. Unsa man og kamo ang kasultihon? Elma. Hello, Ate Pres! Good morning! Ate Jinjin, good morning, Ate Jinjin. Good morning, good morning, good morning. Sa mga tao nga kanunay na ginom sa ato ang pinaka the best nga kaping matapang kaya kang ipaglaban ng ato ang Sed Panyawan Coffee Mix mapalitan niya dos mga butika so naana ni siya sa mga butika ron ng ato ang Sed Panyawan Coffee Mix the best gyud kay nito imnon kun padung tas trabaho kay panington tanin nindot kay ni kondisyon kay okay Ate Pres. Okay, og akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipya tapag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag una ka makaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maog gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maog hapon ini kagabi sa imong pagpanihapon una ka mukaon sa imong panihapon. Inom na pud kadaan ug usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI, ayaw na mo kaguol, di na mo angay mabalata. Tungod kay duna na makatambal, makaayo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Pugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang kakapsula sa Pugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sakit o UTI Pugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan po na itong mga kaisunan nga naghimog number 1 sa tuwang Sed Liniment Oil. Thank you yung kayo ninyong tanan. Kamu ang the best yung kayo mo kaisunan. Nga nasayod ko doon sa ka-epektibo sa ato ang Sed Liniment Oil. Nga tinuod yun mo agtang sa ato ang mga padakit sa klawasan, panot, pamaol, o kining mga dysmenorrhea sa kababayanan, dapi-dapi nga magsakit, kining ato ang mga kutos kabataan, dingdi ilikay pagyuta. Kung mga plasta sa ato ang Sed Liniment Oil, mga driver nga nagsakit ang atong buko-buko tungod sa pag-drive, ang atong bagtak nga nagsakit tungod sa pag-drive, ang atong lapalapag kiting, atong yun nga plasta sa number 1 nga plus, nga Sed Liniment Oil nga anarama palit sa butika. Nya, pwede na san mo mag-order sa Shopee. Naana diya sa Shopee, tanawalan nyo ang Sed Panyawan Product Sed Marketing. Tanawan na ninyo din ha sa Facebook or sa YouTube na din ha. Makita na nato niya. Order lang mo sa bisag asa sa Shopee, bam, bisag asa mo. Padadaan ra mo ana. Bam! Yes, good morning! Morning, bam! Ang ato ang mga taga Tubigon Public Market. Good morning, yes. Maglanog-lanog gud ang DWH diyan. Okay. Nole Bundok, Bebot Kusari, Marilyn Bustalino, Ganggang Cinco, Kunching Batam, ingom na sa si Nardo. Kumusta ka mo diyan? Salamat kayo sa inyong pagmonitor sa tour station. Naglanog-lanog gid sa Tubigon Public Market, Tubigon Bohol. Ayaw ka magalimot, ha? Alang sa atong skin problems, alang sa atong skin maintenance, sa atong pagpagwapa sa atong mga skin, sa atong mga panit. Ilabi na ka na itong magilang sa panimalayo sa atong mga anak, baka mga daga, bisan ang mga bata. Balik eskwela na, ang Celebrity Cosmetic Beauty Soap, doon na kayo mga sangkap yung gulot na tayo ng papaya extract, natural moisturizer para dili magkaya nga itong skin, o doon na kita yung mga blackheads o whiteheads, doon na yung mga skin problem, dead skin, mo repair kini. Celebrity Cosmetic Beauty Soap, apan sama sa naandan sa mo ng giingon, at mo inquire ka mo sa butika, o kamuha ng suroy-suroy. Celebrity Cosmetic Beauty Soap, ano na kinita taka sa marketing, para maintain sa katong kagwapa, ma'am, dahil, ha? Kotis artista, kotis porcelana. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo dato karong adlaw, Ato sindir, Ate Pres, kinis Ilma. Elma. O na problema tao ni Ilma siyang bana, Ate Pres. Tungod lagi ka ng iyang bana, may mga tik, kaya but-buton, tanan ba? Kuha silang motor, niya, huwam siyang motor siyang kumpare, giparking sila, giingnan tong siyay nga sa kuam ng boy, bay, maunay, mga tunog mo deliver sa mga pagsugoon ako siya. Niya,
para makuha kog motor bay para may kinuunsa pasapaso na ko siya. Nya karon ni apply ba siya purpose at pres. Oo. Ni apply siya. Unya wa siya kay bao nga ang nag-CI niya ang katong agency sa gobyerno nga usap og trabaho dito maursan si Dino Eliseo gyapon na sa gobyerno maursan ang nag-CI niya sa purpose. Pag abot ito, kitaan man siya, uy, ikaw kog motor, ikaw negosyante ka, baboyan niya karon. Ano na apply kag purpose? Sporting bunggo ataw pidot. Mauni ang problema kay wa na hinuon ma-approve ang purpose. Ang purpose. Mao tato importante nga purpose kay magamit man gyud sa ato ang mga kaigsunan nga maragalisod yung taon ba. Kini ako ba na tungod sa iyang mga kabuang taon wa ma-aprobahay ang purpose usaon mi namo sa may buhaton sa mot mi kalisod. Kaliw tabagi taon mi ninyo pasultion Elma. Kada ding 4-piece ang iyang asawa dili maka kuan abel. Ambot lang wa koy idea aning purpose at pres. Ambot ang wa koy Sa may kuan dayon ang makakuha ka ana. parang indigent ko ka. Tanaw nila mo raglisod ko ka. Pareha na ang single mother kana Adi, makakuha sila purpose. Dan. Mahay bam. Ikaw bam. Ako na ibawaan ka ng purpose ate press ka ng naabitok kay mga anak nga nag-eskwela niya, pobre jud mo. Pobre kay ka. O, pananglitan butang nato ang anak, upat ka buok, turot bisan tulo. Pobre jud gani mo Uy, kanang trabaho. dito sa among silingan karon lang bag-o ang ilang kubra ko am 3,000 Buwan. ang kadtong magtiayon nga way kanang lulog-lula na senyor Oo. na sila 6,000 na kubra amot tulo ba ka buwan o usa ba ka buwan tag 3,000 nila na kubra sila lulog-lula na sila ri kapuyo unya sila tapat katulo anak dunay anak tulo kubra sa pero kibaw pila tong dunay anak kasi ako manghud sa una sa Di eskwela kay pareha. sa akong manghud ang anak usan naman lang ka eskwela doon na tayo makubra ka tag 3,000. Karon nga nakahuman na sa high school, lapas na 20 ang bata, dili na siya Di makakubra. na. Di ay. Karon, Tama na. sa dili pa itong papadaya atong paambitan hang ya pakutana Gulyat nga wa ma-approve. Disapprove ang tanan yang apply sa purpose o sa kantong sa motor. Di ana dire. Panultihon 21 versikulo 6. Proverbs 21 verse 6. Ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong. Dali rang mahanaw ug maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Sakto gulit, patay tanan. Patay tanan kay wa man ma-approve. Ang iyang pagpamakak, na siya'y babuyan, na siya'y manukan. Ang motor, alang na kuno sa iyang helper, aron og sugoon, dali ra mangumpra, kamagmotora. Pili pang makak. Onya, ang taga-CI anha, dalitan na yung glitson, adobo, sa padiha. Pero wag yun kay matag mo silingan. Karon sa diha na booking, disapproved tanan, patay tanan. Patay tanan. Oo nga, dili yung tinuod maayo, nga mga hambog ka. Ang simple lang kayong example aning kasuha Gulyat, nahitabo sa itong gamay pa mi. Ano man? Sugoon mi sa mong mama, pagpanag-ob kay way tubig. Karon, nihilak ang akong manghod, kay ang iyang sinilas, gisulob sa usan ako ka manghod. Ano man? O sa ipong sa mutiya, kamutiya, kung among tiya, kanang medyo strict, tamo ito among tiya. Among tiya, ayaw mo pagpanulob og dili inyong sinilas. Nagsige mo pangarasti, nya dili inyo ha. Kana bang sige kuno kag pangarti nga dili imo ha. Ayaw pagsulob ng sinilas nga dili imo, sige ko pangarasti nga dili man imo ha. Simple kayo na akong buto sa but nga kanang imo ha nga kinaiya sa imong bana dai di gyud na siya modelanto. Kanang imo na sige pagpanghambog, gingon diri sa panultihan sa Biblia nga ang bandis hambog maghatod kanimo sa kamatayon. Patay tinuod wa man disapprove ta na ni mga application. Ayaw. Sultihin nga maning kamot siya, dili siya magharig. Mahuog mo ng pangilad ang ingon ng anak. En kaso, og nakapasar sa sporpes, kubra siya. Karon kadi man tinuod nga na iyang motor. Para ikuan to. Unya karon maka asa man siya ibayad pa niya ka nang digod siya wag siya makubra sporpes. Asa man siya ibayad. Kada buwan magbayad man ka ng motor, di ba? No, tinuod. Embargo. Patay Osborne be, aron makakuan basig na late tuner siya. May tungod na yung pangutana sa iyang bana kiniya sa iyang bana ani ang ato ang paambit kanimo inday panultihon kapitulo 21 bersikulo 6 ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong dali rang mahanaw ug mahaghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Labi nga ako Gulyat. Ang ano man? Bahandi sa limbong paghatod sa kamatayon. Ang imo? Piyong-piyong ko kadiyot. Ito'y hakaw magbalik. Ay! Dalawa na
na nga dito naman, oh. Kung ako ay pasultihan. Tata, are